Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Siya na lang ang mohilabot na ko aron mo mabdos ko. Dili na kinala mag-imagine ko nga siya si Piolo. Kay, dili gyud ka makakita kung unsa diferensya sa ilang itsura. Kung dili lang mulitok, ay wa kyoy kalahian. Ang batasan ra gyud ug ang lihok ang managlahi nilang duha. Kung bakit ni si Sir Paulo, uy? Ug maon ni nakaapan ini ron. Kung unsaon ako nga hilabtan ko niya. Ay problema magud na. Ang lalaki magpakalalaki man gyud na siya. Siya may nag-ingon nga, mabdos ko, o di, iya kong pamabdosan. Kanindot yung ihayang-hayang din eh. Wala dilit na ko ganahan mo biya inindapita. Pakapinan pa nga ni Asipiulo din eh. Barugan ko na lang yun ning akong pagpakaroon inon. Maangkon ko na si Piolo o makakwarta pa ko. Salamat sa imong paghatod nako. Makabiya ka na. Can I just stay? Promise. Dili ko magsamok na mo. Mahimo bang sa sunod kayo na lang? Naglabad ang akong o. Tambal. May tambal ko sa akong medicine kit sa sakinan. Magkuha ko. Ayaw na. May tambal ko diri sa bay. Og ipahuway lang sa ninako. Mao nga, Bantayan ka while you sleep. Pao. Okay. I understand. I will respect your privacy. Adon ako. Salamat. Nga na bang mura maghapon o gikumot ang akong dugana? Makalagot. Nga no apektado man kaayo ko sa kung nahibawan karon. Bahay ni Clover o ni Piolo. Dugay na di ay nga minahitabo nila. Og ilarang gitago tungod ni Nanay Sedes. Pero nga nga, makalagot ka, Piolo. Nga may pakita mo kang motibo na ko sa una. Og ako sad si Kaka nga dili gud ang daangay mo tuon niya. Na fall. Ay, makalagot. Nganong karon pa man. O nganong sa tanang tao, nimo pa man kumibati pag-usab-usama ini Piolo. Angay kaha nga mubiya na lang ko pagbalik ining dapita. Pero si Nanay Sedes. Katugnaw. Nakamata ko sa katugnaw sa kakutoy sa kuntian. Ako makabantay nga nakatug naman day ko ganina. Higda naman tatong ako. Uy, ninanok naman noong ko. Ang gawa na ni dagbok na sa mga kuntian. Hala ko pamanday ko ikaon sa kagani ng buntag. Ay, lipat na lang ko sa pangitabo da. Unsa naman kang orasa? Ay, napahimutang na nako ang lamisa, Santa. Mahimo bang ikaw na manawag nila ni Sir alang sa panihapon? Ay, walay problema man ayo ay. Ako na. Mura man lang og wa ang oras, oy. Halos wa matay biya-biya sa kusina.
Human og digamo sa buntag sa iyo, mangandam ni sabtas paniud to. Unya dili madugay, panihapon na sab. Ay, mo na gyud balik-balik kung taog buhat matag adlaw, hangtod nga musalop ang ato ang adlaw. Ay, husto ka. Og talisawp na ang akong adlaw, Santa. Wala si Manay ha? Hisgot ko na kus matag adlaw nga gimbuhaton nato dinhi nga balik-balik ra. Maninuod man sa dahin ka? Tungod kay mao ka na tinuod. Talisawp na ang akong adlaw. Hapit na maupos ang akong kandila. Ay, kalain pa pamatiw ko ni anak Manay, oy. Dili lang kata maghisgot anak Manay. Malibat o rin balibo ko ni ma? Ay, salamat. Kanya anay hinukad. Gutom na ba kayo ko ay? Hi, Lola. Maayo kay migawas ka na si mong lawak, Clover. Magsulti ta. Ay, pwede ko niya nalanak, Lola. Gutom na yun kaayo ko ay. Dili na yun siya matabang. Murag, kakuya po na yun ko sa gutom. At, di, pahilo na ko Oy, hala. Hala ka. Ana, de na, muling ko nagdiretso. Wow! Kalami sa mga sudan! Ang kini, ganahan ko, ani! Kani. Uy, ginoo ko! Gikinamot man na ni mo kuha ang adobo. Nga may tinidor man unta diha, oy, nga alang ana. Ay, okay ra nang, oy. Gipunit man sa nakog lahos, good. Wa man ako ni kanang pili-pili diha, aron nga magamo. Di lagi ni magamo. Lami ang timpla. Ika'y nagluto? Pero mas lami ni kung may patis og suka. Unya na isili. Kuha ikupi. Jalan? Clover! Hinumdumi nga hapit ako mamahimo ninyong amo dinhi. Mga silbihan sab ko ninyo. Sige na. Kuhain na sab ko para sa usawan. Aron nga, mas mulami pa gid ang akong kaon. Nahala, sige. Oy, Biyae o na mi din ni Santa kay magsulti mi. ana sige manay. Ay, kalimot sa sili ha. Clover! Lula sad, uy. Kita na siya nagkaon ko. Da, bahala ka da, uy. Diligapon masud sa akong utok ang imong isulti kay busy kay ko sa akong gikaon. Pres undang sa pagkaon. Dili ko, gutom kayo ko. Oo. Unsa kining imong gibuhat, ha? Nikaon! Hello! Hello, klaro, anak. Gusto ka? Kung gusto ka, kaunog mo. Lingkod sa diha. Nganong miingon ka nga uyab ni mo si Piolo? Ay, kay uyab man bitaw mi. Wala ka kay baw. Dili na tinuod. Nabahala kag unsay imo tuhuan. Basta kay uyab mi si Piolo. Dugay na may uyab. Og mabdos na ko sa among anak. Ayaw kong patuhoa sa imong mga baka, Clover. Mahimong matunto nimo ang ubang mga tao dinhi pero dili ako. Nakaila ko sa akong apo. Dili siya mamakak nako. Sure ka? Isulti gyud niya nimo kun mo siya. Baba nimo oh. Naakatubangas ka nanan. Hala, oy, real talk man gud taan ni good. O sa man ay pag-ingon. Gi-jerjer ko. Mas lami pa na paminawon kaysa mo ingon ko, gitorja ako niya kada adto niya sa amo. Oh. Dili na tinuod. Nga ikaw, tinuod ka. Dili ba nga dili man sad? Oh. Kung tinuod ka pang apuhan ni Piolo, ngano ni ama ka dinhi? Uban sa katabang og nagsilbi sa kusina. Clover, kadali ba nimong nausap? Ay da, usta ba mo ingin? Ani naman jud ko? Naong og kwarta? Mao ba? Anong naglingkod ka diha? Ay, Daddy! Sorry! Gusto ni... Kuan ka ng... gutom na dyan kaayo ko. Dili na siya matabang do. Gani na buntag pa kung away kaon good. Unya, naningil na ang ibid sa akong tiyan. What did you say? Ibid? Butod naman ko. Butod na. Ano ba? Mabdos na ba? Pagtarong sa mo sultihan. Kung ako ang imo ikatubang babae.
Kay wa ka pa makailan ako. Sorry, Daddy. Don't daddy me. Kay wa pa ka mo makasal sa kong anak. Okay, sorry, Tito. Og frankly, wa ko'y gusto nimo alang sa kong anak. Pero kami may magtipon. Clover, Tinuod man sad. pagtarong ha. You think so? I think so nga unsa dad aaw ay Tito. Nga magtipon mo. Oo, kay mapdas naman ko og siya ang amahan. And you think nga mutuo ko? Ha? What am I to you? A fool? Kadali ra nimong mailad. Tinuod man akong gisulti. Mapdas ko. Kung tinuod nga mabdus ka, then mangadto kitag doktor ug mangadlaw. Ay, magpaprenatal na ko? Alo ka nung di pa manggod. Gamay pa manggod kaayo ni good. Mo pala'y pagbuwan good. Dugo pa ni. Di pa ni maklaro. Pwede rin ni unya-unyaon. Kanang dako-dako na ba? No. Kung tinuod man nga may umabot na kong apo. Gusto kong healthy siya. Sod pa lang sa imo sa bagang. Kana ha, kung tinuod man nga mabdus ka. Clover, Sukaan ko. Ang tabi na niyo. Wa na nabuang na ni. Nabuang na ni. Shit. Unsa man ni nako? Kun iya kong pugsa sa pagpa-check up ugma. Mahibawaan ko nga na makakrak ko. Cute ani. Uy. Unsa may akong buhaton? Biskut. Maldito na ba kaayo ang dakway sa amahan ni Piolo? Kaletse bayaan ni. Uy. Musulti na ba lang ako sa tinuod, no? Pero si Sir Paulo, patyon sab ko niya kung musupa ko niya. Oh, shit! Unsa may akong buhaton? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!